Ilalom sa balete, mga ugat nagakurog. Naglakaw ang mga nino, ang syudad gahilom. Ang kasikas sa karang sugilanon, murag mga kamot sa dilingon nato. Ilalom, ilalom, Ang tanan na wala sa kahilatman. ilalom, ilalom. Dapit sa balete, dito tanan magsugod. Nahira jud iyang itsura sa imong mata. Mas buutan. Wala man gani kapahimo pinaingana sa retrato. Kita ko na yung karaang interview. Di ka tao pag siya sa pangutan ng tinuod ba daw nga di mamatay ang mga journalist. Nagtuo siguro siya nga ang kamatuuran ang ay ikamatay. Sa una, abi nako kabililhon to nga tinuuhan. Karon, mura na lang og kabugo. Lingaw siguro kayo ng storya sa libro sa iyong mama. Gusto ni mo panamon ako ang suga para makatulog na ka? Pa-shit lang ko. Nadawat pala yung mata. Wala na ako nito yung tingin mo kung gusto mo may tabo. Do you think that matters now? Ano rin yung minabasa na? Ingon aning libro, ang pinakaunang tao diri sa Mindanao, iliwa gikan sa Mount Apo. Inuod ka na pa. Asin? O, di init kay ulo mga tao diri. Sige man kang dilaw ang dakon. Libid ako. Ano sa paingon sa libro lang? Nga naaday underground civilization sa ilalom sa Mount Apo. Dako daw kaayo ang ilang area dito. Daghan daw nagkalaing-laing mga settlements. Kung naa ka sa pinakaubos, ang mga suga sa sulo na naa sa mga settlements, mura daw mga bituon nga gasidlag-sidlag sa ngit-ngit nga langit. Ang crater daw sa Mount Apo ang
ang source of light nila, nga murag bulan, na ay tulo ka rays. Ang Nagasaka, nga maoy pinakadato o pinakanagahari, naa sila sa taas na part sa underground. Kaya naaman sila sa taas, syempre, isa ray gusto nila. Ang Musaka pagyud pataas. Pero naay mga dili ingon nato nga nakaharang sa crater sa Apo. Bantog di sila basta-basta makahawas. Sunod, ang Agwabo. Dito sila sa mga bangin nga pabaliktad nga naa sa kilid sa Apo. Naay sa pa nga nagdagayday palibot sa Apo. Dito sila nagpuyo kay ganahan sila og tubig. Mga elementals ba o mga temperamental. Way makaingon kung unsa gyud gusto nila o kung unsay sunod nila pambuhaton. Ano si Malibrotanan? Pero ba? Ang saan ko na ikatulong? Padulong na ko diha pa. Ang ikatulo, ang Uvo. Naa sila sa pinakaubos. Sila ang mga ulipon. Sila ang nagatrabaho aron magpadayon ang kinabuhi sa mga naa sa taas. Ay, wah! Isa ko pinagsulat ano eh. Si Potocki. Dili uy. Or basin si Jijong. Yung. Si Ji-Yung. Ji-Jung ka diha. Si Jijong ba? Katong Koreanong barbero ni na titayin man mo. Sige man, kagyaga-yaga pa oy. Gusto ka makabalo sa story sa Apo o dili? Sige, pwede. Tungod kaya ang Nagasaka, sigig pangambisyon nga makasaka o makahawa sa Mount Apo, naglagod ang ilang Ginoo. Nagpadala ni og dako kaayo na kalamidad. Aron maluwas sila, kinahanglan nila isakripisyo ang prinsesa. Sakripisyo? Kinanglan nila pati na prinsesa na? Oo pa. Pero, ayaw ko bala ka. Kaya naman si Zaf. Isang po na si Zaf. Siya ang chosen one. He will change the tides. Siya ang musave sa entero underground civilization nga di na kinahanglan isakripisyo pa ang prinsesa. Giyon sa po niya pag-save sa tananak. Unsa nakadugay? Sukad pa sa sugod? Oo. Ito nga pa ko kailanin mo. Ingon sila, iyang gi-impluwensya ng mga estudyante o radikal nga una-una, maong kinahanglan na siyang pugnan. Pero ako balong anak di kaniya. Tung gihalukan ko nimo sa tubangan sa gallery? Tung nag-sketch ta sa park? Tung nakikita ka sa akong amahan? Naara dito permi sa imong bulsa, no? Ang order? Oo. Ug nagpabilin pa jud ka! Tindog ka sa balay na siya mismo ang nagtukod. Gamit ang iyang mga kamot. Mikaon ka sa pagkaon na iyang gihukad. Mingon pag yun kag salamat, tay. Abinog makayara. Trabaho lang. Pero imo ko gitiplahan og kape. Nagstorya ka ba sa brushstroke nga murag armas? Imo gipakita sa ako unsa itsura sa tinuod nga panindigan, bisan walay pusil. Ngano kinanglan pa man nila musaka sa pinakataas? Ug ngano kinanglan pa man nila muhawa sa Apo pa? Nagihatag naman unta sa ilahatanan. Police jud ka? Palmado ra kayo ka? Wala po kayo kabalon sa ko. Kabalo na siya. Magbuhi ba day siya ing anak kadugay?
kung wala siya kabalo sa baho sa loaded gun. Ang gusto mong gubadunggan sa mga tao, Amalia, ang tinuod. They need me. I'm a journalist. Muhawa na unta siya sa syudad. Naghuna-huna siya na mauna tong makaluwas nato. Gipugnan ako sila. Ningon ako nga kinahanglan pa na kong dugang nga oras. Di ko gusto nga mawala ka. You make me feel safe! Mga itong pinakadelikado na yung ituhan. Tia, giigugmati ka. Piliti ka. Wako nito man sila mga mando tungod ni mo. Tagay po nagbili pala yun. Nga no, apil man akong amahan sa inyong order of battle. Kayang kalibutan, di manuluyon sa mga sama niya. Sa suwok sa dalan, gabi nga hilom. Ang bulan nagbasa sa kapitulong dulong. Mga lakad sa adlaw, anino sa kagabihan. Pagbuot sa kinabuhi, walay pagpili, walay rason. Anino sa bala, kung krus nga gipasan, para sa bata nga sa kasakit na gila. Dili ko santo, dili ko demonyo. Amahan lang nga nangita o milagro. Ang mga dalan puno sa dugo ug lihok. Mga nawong sa kahadlok, walay nasayod sa buhat. Ang akong kamot gibugatan sa bakal, pero ang kasing-kasing gibugatan sa gugma nga dunay kalayong gabagang. Tanang buhaton dili kanunay puti o itom, pero unsaon man kung ang adlaw molubog. Ginoo, ayaw siya ang kuhaan. Anino sa bala, kung krus nga gipasay, para sa bata nga sa kasakit naghilay. Dili ko santo, dili ko demonyo. Amahan lang nga nangita o milagro. Dili ko gusto na ingon anilang tanan, pero ang panahon walay kaluoy sa mga sama nato. Sa likod sa mga maskara, nagilag ang kalag. Amahan nga nahimong anino. Amahan, lukat akong kalag sa impyerno. Unya ikaw?
Kapoy na kong pili. Taliwala sa gugma ug sa pagkamaalagaron. Dili man ka kinahanglan mamili. Kinahanglan lang nimo unta. Mahimong matinud-anon. Gusto ka na baki ko. Pero ang imong kalibutang gialagaran, dili. Di ko biyang nagani ko, okay? Dito ako kutob. I wanna be a father and I want to be your husband. Sa may mahitabo ko, ang sunod na target is someone I love. Atong anak. Kabalo na ko daan. Sa una pa lang nimong pulso, nabati na nako. Wala ni usab ang imong pulso pag ingon nako sa pangalan sa akong amahan. He told me, don't be like them. Pero dili ko pintada sa kamot sa imong mga Ginoo. Day, Dili ka buta, JP. Sa ilalom sa balete, ang mga ugat nagakurog. Naglakaw ang mga nino, ang syudad gahilom. Ang kasikas sa karang sugilanon, murag mga kamot sa dilingon nato. Ilalong, ilalong, Ang tanan na wala sa kahilatman. ilalong, ilalong. Dapit sa balete, dito tanan magsugod. Ang sanga nakatayog sa hangin na walay pulso. Mga mata magatanaw ng itag mga kalag nga dauban. Sa karsada nahinaykan ng huna-huna nga gaytom. Ang gahong nga nagpatuyok sa balete, kinsa may tagiya. Ilalong, ilalong, ang tanan na wala sa kahilatman. Ilalong, ilalong, dapit sa balete, dito tanan magsugod.